In 1930, ang Agusan Canyon namugna sa pangalan nga San Isidro Labrador Senior. In 1945, namugna na dayon ang barangay Agusan Canyon tungod sa mga river o mga bukid-bukid nga mura og gyapon og canyon. Mao kining nga namugna ang pangalan nga barangay Agusan Canyon. Kuntoon so ganitidon Sigon sa libro sa kinaadman sa Xavier University, ang damilag pula, patay nga yuta ug dili maayo nga tamnan. Apan uban sa dagat sa panahon ang damilag nahimong progresibo ug mas mabungahon. Tungod sa pagtambayayong sa katawhan, lokal nga pangagamahanan ug sa kahitasan. Dasid damilag. Ang yutang mabungahon, bisbisan sa tiunay nga gugma. Ang Barangay Damilag ug ang Agusan Canyon sama sa usa ka magtiayong banog nga nagpabiling lig-on taliwala sa tanang pagsulay ug nagmadaugon pinaagi sa gugma ug kalipan. Masulat yakaw